Na-stress jud ko. Grabe na stress ko. Naagyo tay mga barkada no nga malimtan ta pag naa sila uyab. Pero kanang ma-broken hearted na sila, dira na sila muduol sa atoa, diha na sila makahinumdum nga naa sila mga barkada. Pero tung nagpalami sila lang. Wa man lang nakaakog panghagad sa atoa, no. Unang shout out ko sa mga barkada na to dinahaan no nga kanang mga naay mga uyab. Kung magkuan mo sa inyong mga uyab, panghagad mo sa inyong mga barkadang single way. Ayaw po ng kamu-kamu lang, kamu-kamu lang mabusog. Ayaw po ng solo flight lang. Kanang pangagad ba, i-chat imong barkada. Kaya tawagin mong barkada, best asa ka, wanna join? Anak ba, dili kay, ikaw lang din ha. Pag kumadagang kay kag barkadang single, magtinabangay ta ba? Magtinabangay ta, magsinabtanay ta ninyo. Anak ba, para kung broken hearted ka, ganahan po mo unong sa imuha. Uy, kinakatilaw, mamput me. Di nang, kung i-chat rato, magbulag na. Naunsa? Ay mo paging ana, oy.